Blessed Sunday everyone. So ako din sa LBJ Nantona, one purpose leader under sa Unstoppable Dreamers Network o under sa leadership ni Ate Ellen May. So ako din karon ang mag-challenge sa inyo about sa tithes and offerings. So unsa din ang tithes? So ang tithes is mo ni siya ang 10% every week nga imuhang kinitaan kung asa man ka nagagikan ana imuhang kinitaan. So like for example no 1K imuhang allowance. So, kuha na nimo og 100. So, kay mao man na siya ang 10%. So, dapat is kanang tibuok ikapulo. Kay ingon man diri sa Malakias 3 verse 10. That ang tibuok nga ikinapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. So, lahi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayud ang mga panalangin. So, giingon diri tibuok ikapulo. Wala giingon diri nga sobra or kulang, kundi tibuok. So, kini siya is dili ni siya sugo sa atong pastora, or sa na diha, kundi sugo ni diha kay Lord. Kini siya is mao ni siya ang daw nagpamatuod sa ato ang pag-obey diha kay Lord. So, kinahanglan tamag matinud-anon kay ilisa na diha ni Lord ug kanang pilo bitaw nga panalangin no. Giingon diri nga ibubuo kaninyo sa madagayaon gayon nga mga panalangin. So kana ang atong gihatag is iyaha pa ng dublihon, bitaw dublihon pa niya, dili ingon nga kanang maay mawala sa tuwa kundi na madungagan di ay. So kinahanglan mao na nga kinahanglan ta magmatinud-anan sa paghatag nato diha kay Lord. So ang kining offering is mao ni siya ang nagdepende sa ato ang kasing-kasing kung pila ang imuhang ihatag. Dapat kanang hatag nga magmalipayon dili pinugos. Ingon diri sa 2 Corinto 9 verse 7. Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto ug dili magsubo o maghuna-huna nga gipugos siya, kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. Mao na kinahanglan nga malipayon ka sa imong paghatag. Paghatag nimo is nakay declaration nga Lord kini para ni sa akong pag-eskwela, Lord kini para ni ani nga tawo, kanang imuhang pugsan kay nagdepende sa imuhang gipugas ang pagpamunga. Imuhag yung like wholeheartedly gid ang imuhang pagsalig bitaw, like ni Lord kini para ni sa ako ang pag-eskwela, Lord makahuman ko. Dapat inaana bitaw kursunada gyud ka kanang sa paghatag diha kay Lord, kanang dili kanang ay hatag na lang ko niyo na lang, dili na siya pwede. Kinahanglan pinasingkasing gid ang ato ang paghatag diha kay Lord no. Kay pinaagi ana is kuan si Lord is once makita niya nga malipayon ka nga naghatag is anang nahigugma man siya sa malipayong naghatag. So tinud-anon kita diha kay Lord, kay wala man nag-ingon si Lord bisan pag piso na diha 5, kay wala nag-ingon si Lord nga kanang kinahanglan dako, dili nagdepende si Lord sa kung unsa ang naa sa imong kasing-kasing. Mao na nga kinahanglan magmatinud-an ta kay lagyan na is kanang wala may mawala sa to. Mao na nga gina-encourage nako ang everyone kung naatay mga kinataan diha or so unsa man ang ato ang gikinitaan every week, gina-encourage nako ang everyone nga try kay wala may mawala sa ato. Kay i-try lang nato kung unsa gyud ang resulta sa wala pa ka naghatag ug naghatag na ka. So mao na to everyone. Thank you. God bless you all.